Di pakai na dito. Merato na dito sulod. Lagan magbabae dito, sir. Ha? Lagan kay babae sa ubos. Yawa abi kong lutang. Pusil naman di ay. Tara, sakay na skong. Sakay na skong. Sakay na. Asa man na musika na niya? Nalito sa karsada. Good na. Mirin dito rin. Ano na si Sir Indy di ay? My God, my God. God gracious. Wala na kinabisa. Wala. Nasa karsada sir. Paggawas ako. Ito giyato. Dili na mo Uy, sigong, bawa pa na lang ipalarga. Tura, oy. Oh my God. Wala mag-i-escort dito sa Pikas. Isa na kabuksak-yanan. Nasa sulod to ka. Buto-buto sir. Tura. Oh my God. napay mo to. Napa isa. Yawa sa. Wala, wala na ang mga sakyanan, oh. Ibabagan nila. Gialihan. Nagkasada. Aron makalusog si Kong. Kidali. Awa, Oh my tura. God. Nag-drip. Kapit yung bangkag sakinan. Hala, nainad sa amaran. Naalay. Turo, oh, turo. My God. Saan na? Turo, oh. Oh my God. Trabahan din na rin? Hala, si Sir. Oh my God. Lord Jesus. Lord Jesus. Ay, plastar na par ba? Ilang mo. Tago na naga. Si Mio Facebook na ba? Oh my God. Gracious. Uy, unsa man na nila pag-alsa, uy. Then ratong bet na. Naigo, Sir. Facebook Gutierrez. My God, man. Naa. Bro, si Facebook ba? Hala, wa na siya malay. Hala, langga. Wa na dyan siya malay, langga. Sir Indy ba? Wala dira nagsibat na sila Mayor si Kong. Kasi na dito di ay ano yung mga escort. Grabe, kuan gina si escort basag pa kina nila ron. Sila kabantay. Inom ba sila sa taas? Ato na sila sa kuan. UMC, my God. Dai layo di na mo. Isa pa isa. Hala, uy, my God. Dos mi ko dito. Kutay ka dito dito. Ayaw ko paano eh. Dili sa tatlo. Kurata na ko giniya. Hala, napajud oh. Wala, driver na ito nila nangyay kuan. Ano ka pala to inalaman. Ngani ko diri dapita lang ga. Tugulang samto. Si Sir Kim ay. Ano pa may nagbuto-buto? Wala na sa kanan na to. Ini pagawas na ko kay action gabante mga. Dili na to speakers. Dai yung diha. Picture diri na. Parang mga Uy, ang mga babae sa ubos ba? Na yawa gihapaay pa to dito ron. Uy, wa man goy blinds good. Wala pa na to. Hala, mga babae. Turo, sir. Isa mo to. Nadyo day na igo. Isa na. Hala, nasamaran dyan si sir. Yawa si. Oh my God. Munti mo na. Si Munti. Congressman dagan sa mga First District. Dosi ko na di sa Munti. Sudli. Hala, huy. Huy, si Mamba. Saan na siya? Nay na, kuyapan dito na. Oh my God. Isa mo na mabay. Totoo bang magsigig TikTok? Oh my God, ang mga babae. Mano man na sila. Uy. Klaro mo ta diri ron ginamalo tag juga. Oh. Ayaw ba ayaw?
Lagi ditabak lagi. Oh. Oh, kamu lah. Chat-chat, ternyata kamu